Pero okay ra nimo inadlawan og sakay. Huwag mong subukan. Okay naman. Okay ra gid. Okay ra. Walay problema. Wala problema. Okay na, basta. Alila! Oh lala. Nagunsam ka diya do. Ha? Nagunsa ka diya. Kita ko kanang paon ba paon. Paon. Paon sa kwan ba? Paon sa kanang pan ba? Paon kay mo gibangita diya. Paon lagi. Na. Lala. Paon kay mo gibangita diya. Paon lagi, paon. Ay pensa diya miss. Ay pensa na. Ay, nabitaw di day. Na di ka na day. Anaya. Ang di ka na sorry. Sorry. Anak video na. Video. Diyo ba yan? Nasuri ka ayo. Mo ka diya. Hi miss. Pwede tingin tayo yun? Okay na? Kasi pangalan ito? Charlie. Taga asa? Tayo yun? Huwag mong subukan. Yung mama? Nani nakasakay din mo? Wala. Okay na kayo sakay yan? Okay na? Okay tayo. Wala eh. Hindi ko magkada. Okay na? Okay naman. Okay na? Okay na, basta. Ala! Nasabihan oy. Sana! Sure ka? Oh, sure kayo. Pero okay na nimo inadlawan og sakay. Huwag mong subukan. Okay naman. Okay na gid. Okay. Walay problema. Wala problema. Allah! Kada! Sama nun! Let's go. Na kayo! Let's go. Let's go.